Kulang magkasukar kon, pwede manghiram mga sukar di kon. Sana man ang trabaho ana. Oh, lakado si bata dong kay mga sana man sobra na mo dong. Salamat po. Sama ka mga grabe pangayo nga. Ikaw pa'y manghira, mangayo pa jud ka. Kol, salamat kay Kol. Ato na pa Kol. Uy, ini tama kay na si Boss Archie. Manghiram tag kaguran diri be. Kasi makadiskarte tag pangbiko diri be. Unsab ka karong November 10. Mag-ignit ra ko ti ay. Mag-ikot ako. Ayo. Sinog ba gapo? Ayo. Oy, Ay. Unsay sa may ato dong. Kol, Oh, pwede manghiram og kaguran? kaguran. Una may kaguran na, kaguran daging. Ay, dara. Unsa man ka dong? Unsa man ka hulong kaguran? Kuan magkagod mong kog lubi. Alo be? O magkagod kog lubi ba? Sige, balik na dong ha. Ay, Kol. Oh. Di ba lain nga manghiram og kaguran niya, wa tay kagurong lubi? Manghiram na lang ko. Lubi? Ano po, napapulis ko lubi oh. Manghiram na lang ko lubi kay sa mo na ko ni kaguran. Oh, with lubi pa. Yawa po Kol, dito no. salamat kay Kol ha. Oh. Awa ko na manghira na kay lubay pakatin. Gani. Oh, unsa na po? Di ba lain magkagod og lubi? Oh, Magbiko magud ko niya, wala man ko'y pilit. unyag magbigo ka? Ko'y pilit ba? Pwede manghiram tag pilit diyan niyo. Di na may pilit. Napilit to, ging. Wa may pilit-pilit. Oh, nasi kwenta oh. Sana man na imuhang trabaho dong na. Oh, ipalit ang pilit. Salamat kay Kol ha. Magbigo ka. Pangata ka. Wala ka na. Grabe manghiram na. Dala pilit. Ay Kol, Unsa na po na? kay Kol. Kulang magkasukar Kol, pwede manghiram mga sukar di kon. Sana man ang trabaho ana. Oh, lakado si bata dong kay mga sana man na sobra na mo dong. Salamat po. Sama ka mga grabe tagakuan pangayo nga. Ikaw pa'y manghira, mangayo pa jud ka. Kol, salamat kay Kol. Ato na pa Kol. Sama ka ngani diri ha. Grabe ka manghiram kag kaguran kompleto jud tanan. Yawa manghiram moy. Pilit, asukar. Tubog ka lang gitagaan maputo ni mo tong kwarta. Sa kwartahan ka. Grabe na ko ka oy. Okay. Oh, limpa. Oh, ni balik na.